For today's video na nasad tay napalit na bago na tong heavy tools, professional angle grinder. Ang brand ani is Bosch. Tan-aw na to kung unsa ni siya ka quality ang Bosch. So naani siya 710 watts. WG is 700. Ano siya? Yung forma. Sa packaging pa lang sa iyang box, makita na to na may quality good siya. So kaya ito man yung unbox at uning tanggalon ang iyang sticker dire. Yan na siya. Taran! Yan. So naa siya manual na kuyog taban. So mao na siya. So gamay ra tong lamisa guys kay pang kuan gani. So mao na isulod sa box. Ano siya manual na siya kuyog na para sa imong protector. Nasa din siya handle. Nasa din ito. Mau nasa niya yung handle nga. So, ana na siya dire. Itong symbol. Mga bali nasa kuyog nga ihang tightener. Ihang protector. O kaning ihang handle. Gitawag ni siya o angle grinder. Bugat sa gini siya original. And then tanawa na to ang yung quality. So nakakuan pa gina siya, nakabalot pa. Si ang quality niya. So makita na to tungkol sa iyang quality dire. Walay gaspang ang sa itong una na kong dipilian kay gaspang niya ay ang quality sa iyang metal dire is lahi kayo niya iyang sa iyang palang cord. So makita na to nga quality yun siya. So Boss, pila ni siya pagpalit na ako na ni sa mga 300 kapin, mga 340 or 60 something, which is maabot din mga 4,000 kapin sa Pilipinas. Depende sa iyang kadakon, sa iyang wattage. So muna siya. Kaya pa may mas dako ani. Ang gamit niya ani pang grinder gini siya. Bosch ang angle grinder. Si professional Bosch angle grinder. Ani mas maayo gyud nga mopalita og quality na mga tools sa kay. So, ano siya? Nya. Gusto nga na to paandar. Ito pa rin dito. Okay ang iyang andar. Pero wala pa rin nato na testingi sa trabaho. Testingan din nato kung na tayo trabaho po. So, okay. Diri lang tako to. Daghang salamat. Please don't forget to subscribe my channel, our Shyboy. And napatay laing video. Ang sunod na itong ipakita ang gatong jigsaw, Stanley jigsaw.